Mayong adlaw, kumusta ka mo? Karong adlaw atong i-share ang usa sa mga importante na usab nga bersikulo nga mao atong verse of the day. Nga makita diha sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 7 or First John chapter 4 verse 7. Nagingon, Beloved, let us love one another, for love is of God, and he who loves is born of God and knows God. Ang title sa tong short reflection mao kini, Gugma ang ilhananan sa anak sa Dios. Atong basahon ang atong bersikulo sa Bisaya. Unang Juan 4:7 nga nagingon, mga hinigugma, maghigugmaay kita sa usag usa, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang matag usa nga nahigugma na tao sa Dios og nakaila sa Dios. Kabalo mo mga igsoon, dali ra isulti ang pulong nga gugma. Apan usahay lisod kini buhaton, labi na sa mga tao nga dili sayon higugmaon. Apan sumala sa unang Juan 4:7, ang tinuod nga gugma dili lang usa ka pagbati, dili kini usa ka ilhanan nga kita nakaila gayod sa Dios.